nadakpa na ba gyud sir o nasuta na kung kinsa responsable atong paghabwa sa duha ka patay diha sa Digos Public Cemetery neto sa Badog Domingo, sir? Yes sir, no, dahil tabo naman medyo dugay na nag-lapse na ang time. Karon na-identify na nato ang suspect. But karon nagahanda nami o regular filing sa kaso na ni sa kaning personahe na ni. Kaya naatay witness, naatay nakatay, nakakita sa nahingkapo. Karon identify na mo, amo na i-file ang kaso karon anytime karong adlaw. Lalaki, sir? Lalaki. Okay, na mo mga well known sa Digos. well known sa Digos. Uy, kuyawa. Well known na kawatan. Agoy, kuyawa aning imuhang kuan sir ha. Clue. Kuya kay mong clue. Well known na kawatan. Ang tripping maguna nila, ang tripping ani no. Ang patay ang tripping. Ha? Sir? Murag patay ang tripping karon. Uy, kuyawa. Kawatan ani. Sa to pa sir. Ginakawat niya mga sinina sulod sa patay. Dili na buang, sir? Normal man ang pagkaotok ani pero murag abnormal murag nani sakit. Medyo karing aning attitude na dyan ni gamay diferensya sa pagkaisip. Kay ano ba na patay man ang iya pero ang iyang ginabuhat siya ginakawat niya mga gamit sa patay. Mga gamit, mga sinina kung na ginakuha niya sir kung basig na ay mga gipadala no? Ginabilin, gipadala dito sa lubong, mga na may usahay, mga kwintas, mga mamahalon yung mga gamit mo na iyang trip, sir? Kasagaran mo sila, kung may lumbong, makanaw na sila, ulit-ulit, kung siya ginabilin sa sulod. Abantog na, sir, nga katong mga gipanghabwa, mga bag-o pang gipang lubong? Oo, mga bag-o pa. Kasi, iya man ginakuan, ginakuha mga gamit, tapos may itong last, katong 82 years old, tiguang man to. Oh. Tiguang na eh. Hindi yan ipangkuha ang mga gamit. Maulagi daw ti sir nga, gihubuan daw panty. Tinodid ka. Sa ato pa sir, kung trip niya ni mga patay ang iyang trip, ginakawatan niya, ginahubang-hubuan niya, kung magkaatol ni siya batanon, basig iya pang hilabtan eh. Posible din may tabo na. Oo. Posible din na may tabo. Okay, sir. Ang tawagan na sir is murag Metro Manyak. Si tao na, sir? Metro Manyak. Metro Manyak? Grabe. Ilig o kung anong patay na babae. Kuyawa, ano eh. Yan sir, may bala na ito niya so, may i-file na mong kaso sir. At pag na-file na mong kaso, i-informahan na yun. Okay. Sir, unsay mensahe nimo sir sa mga kapamilyahan sa mga patay nga gipanghabwa nga nagpaabot sila sa hustisya? Ang sabi ko lang po ma'am, ang hustisya po ay malapit na natin maibigay po sa mga relative ng namatay. At ipapile na po natin ang kaso at pag napile po natin yung kaso, informahan po namin kayo kung sino ang suspect na ito. At para pag lumabas na yung warrant niya, uulihin na po natin siya. Dugay naman sa sigkawat, tumunod pa. Okay, sir. Congratulations, sir. Salamat, sir. Salamat. Alright. Si Sir Jefe Castillo sa Digos City Police Station. Nakita ninyo to paglubong sa inyo inahan katong mga bata. Oo, ako ismay ko nakita ko. Ako man sige badlong. Kaya di ako man ang snap. Kanang isa din. Kanang isa ana. Oo. Kuna nga ako sige badlong nga tama na kay dagan man. Dagan man kayo. Dagan man nga kaliwat pampasa mo snap. Kuna nga ug sa ka kuan basta sakit tam sa kuang istorya. Ito nga taga-ugma sa hapon. Meeting kami dos magsuon kay na may mga problema na solbad na mas hearing sa mga kuan meeting ito. Kadi ha pagimitan ding ita. Diyan ding yun. Tawag kami to na as mama gid bungka astan ka kulo mo. Mura may di kuan nga mas kapitan.
Tapos kapitan mo agad, at mo siya. Puerto. Ang pagka-Puerto. Tapos still lang, imbis na kapahulay namin sa problema, kang mama, kaya nag-upod. So nag-uugid mo nga, mauto sila. Oo, sa akong kabayan lang, maugid. Okay, ang isa ato sir, actually, katong isa diya sa nadiha karon. Oh. Naagyo na siya, nagbantay ko na siya sa pagtaklob. Pagtaklob sa cover ba sa sa Mitso, naana siya. Naana siya isa diya nga puti. Na may ungan mo? Oh, naagyo na siya ba? Nakaroon pa tanaw na ko, ano man yung bata ang nag-apong dito sa